So ang ating pag-usapan ngayon ay ang patungkol sa iba't ibang mga katanungan patungkol sa security guard profession. So kung may balak kang pumasok dito at kung ikaw ay security guard na hindi mo pa alam ang mga ganitong bagay, so para sa iyo ang video na ito. Unang katanungan, ano ang batas na nakakasakop at ipinatutupad sa mga security agency, security guard, private detective, security officer, at security consultant? So, ito yung unang katanungan natin, no? Ano nga ba ang nakakasakop na batas sa ipinapatupad ng mga security agency o nasa security industry, no? Ito yung Republic Act 5487 or known as Private Security Agency Law. So, yun yung batas na nakakasakop sa atin, no? Pangalawang katanungan, anong ahensya ng gobyerno ang nagpapatupad sa lahat ng isinasaad sa RA 5487? So, ano ang ahensya ng gobyerno na binigyan ng tungkulin para ipatupad kung ano nakasaad sa Republic Act 5487? So, ang sagot ay ito po yung PNP SOSYA, no? Sila po yung binigyan ng tungkulin para ipatupad ang kung ano ang nakasaad sa Republic Act 5487. So, let's move on to number 3. So, nangangailangan ba ng lisensya ang bawat security guard, private detective, at security officer bago sila makapagpatupad ng kanilang tungkulin? So, kailangan, no? Ang sagot, oo. So, kailangan talaga ng lisensya bago ka makapag-exercise, no, sa iyong profession. So, kailangan yan. Number 4. So, ano ba ang mga pangunahing kailangan bago mabigyan ng lisensya ang bawat security guard? So, ano yung mga pangunahing kailangan? Pangunahing kailangan graduate ka ng high school. Pangalawa, 18 years old up to 50 years old, no? Natural born Filipino. Fit to work, no? So, kailangan nakapag-training ng PLTC o Pre-Licensing Training Course. So, yun yung mga pangunahing kailangan bago ka mabigyan ng lisensya kung ikaw ay papasok sa security guard. So, panglima, ano namang mga dahilan para hindi ka mabigyan ng lisensya o sino mang security guard o private detective at security officer, no? So, may mga ano ba ang mga dahilan kung bakit ang isang nag-apply ng security guard ay hindi mabigyan ng lisensya? So, unang-una, kung halimbawa naalis ka sa serbisyo, halimbawa kung ikaw ay police or army na AWOL ka, no? Hindi ka pwedeng hindi ka makakuha ng lisensya hindi ka mag-qualify sa security guard. Kung ikaw naman ay isang nagtrabaho sa opisina ng gobyerno, no, na may hindi magandang record, isa yan sa hindi mabigyan ng lisensya. At yung mga taong lasinggo, no, hindi yan pwede. At yung walang sakit sa pag-iisip, kailangan. So, physically and mentally fit, yun lang yung bibigyan ng license, kasi hahawa ka ng baril, no? So, number 6,
Ano ang security guard? So ang security guard ay isang taong unipormado na ang lahat ng utos na kanyang susundin ay pawang utos ng kanyang kliyente. So yan yung security guard. So pampito, ano naman ang pangunahing trabaho ng security guard? So ang pangunahing trabaho ng isang security guard ay pangalagaan ang buhay at ari-arian ng kanyang kliyente, no? Kailangan ma-maintain yung peace and order sa kanyang nasasakupan. Yan yung mga pangunahing trabaho ng isang security guard. So pangwalo, ano ang security officer? So ang security officer, sila yung namumuno o nangangalaga sa mga security guard at sila rin yung nakikipag-usap sa mga kliyente kapag may mga problema, no? At sila rin ang lalapit sa kliyente kung mayroong kailangang i-improve or ano yung mga suggestion na para maiwasan ang mga iba't ibang kaguluhan dyan sa iyong nasasakupan. So yan yung security officer. No, nagbibigay rin ng pangangaral sa atin sa mga security guard. So number 9, ano ang kailangan bago mabigyan ng lisensya ang isang security officer? So pag security officer, so kailangan college graduate, no? At nag-aral din sa paralan ng security guard. Yan yung kailangan kung ikaw ay may balak na pumasok bilang security officer, no? Number 10, anong ahensya ng ating gobyerno ang nagbibigay o nag-i-issue ng lisensya ng security guard, private detective at security officer? So ano yung ahensya ng gobyerno? So ito yung PNP Susya, no? Sila ang nagbibigay ng o nag-i-issue ng lisensya kung ikaw ay papasok sa security guard o sa security industry, no? Sila yung nagbibigay ng lisensya. So number 11, ano ang kahalagahan ng security guard sa ating bayan? So para sa akin, no, ang kahalagahan ng security guard sa ating bayan bilang mga PNP Force Multiplier, so mahalaga ang security guard dahil ang bilang ng ating mga kapulisan ay kakunti lamang. So sa pamamagitan ng security guard, no, mas may iwasan yung bangkaguluhan dahil ang mga security guard ay maaaring maliit lamang ang kanilang nasasakupan pero malaking tulong na yun sa ating komunidad, no? Yan yung para sa akin ang kahalagahan ng security guard. So number 12, ano ba ang kagandahan ng propesyong isang security guard? So ano ang kagandahan sa profesyon ng isang security guard? So sa ngayon, ang sahod ng isang security guard ay katumbas na rin ng sabihin nating nasa mataas na posisyon or mga mas maganda ang professional security guard dahil 1 month lang ang kanyang training at malaki-laki na rin ang sahod na kapantay na rin sa sweldo ng nasa opisina. So number 13, hanggang saan ba ang nasasakupan ng isang gwardiya kung siya ay nakatalaga? So dito yung maraming nagbabanggang mga opinion ng ating mga kasamahang security guard, no? So hanggang saan ba
ang nasakupan ng isang gwardiya kung siya ay nakatalaga. So, hanggang saan? So, ang sagot dito ay kung ano yung nakasaad sa iyong DDO. So, dun lahat nakasaad kung hanggang saan lang ang iyong nasasakupan. So, kaya kung out ka na at magdala ka ng baril doon, so pwede ka nang arestuhin ng ating mga pulis. So, number 14, pwede bang lumabas sa kanyang nasakupan ng isang gwardiya para maipatupad ang kanyang tungkulin? So, ito conditional, no? So, kailangan at malinaw naman dun sa rule number 13 sa jurisdiction power ng R 5047 na may exception naman, no? Pwede namang lumabas ang isang gwardiya sa kanyang nasasakupan. Halimbawa kung meron kang hinahabol na magnanakaw, no? Hot pursuit para may patupad mo ang iyong tungkulin. So kailangan mong lumabas upang madakip yung iyong hinahabol. So, number 15, ano ang mga dapat gawin at trabaho ng gwardiya upang masiguro nila na pangalagaan ang lahat ng bagay na nasa kanilang nasasakupan? So, una, halimbawa kung may papasok sa iyong nasasakupan, so kailangan kilalanin mo yung tao. So, kailangan kilalanin mo kung sino yung papasok sa iyong nasakupan. So, pangalawa, tanungin mo. So, no, kailangan mong kumuha ng impormasyon galing sa kanya. Na kung papasok man siya, so may alam ka sa kanya, no? Pangatlo, hingan mo ng ID. So, kung merong ID siya. At kung meron mang naibigay na ID, ang susunod mong gawin ay bibigyan mo siya ng visitor's ID, no? At paalalahanan na habang nandun siya sa loob ng premises, so kailangan suot niya yung visitor's ID niya. So, ang sunod mong gawin ay kailangan malagbok. So, kung merong bibisita sa iyong nasakupan, so kailangan ilagbok mo yung pangalan, address, date, no? So, kailangan yan. Kailangan pagkatapos mong malagbok ang kanyang pangalan, address at pitsa, so kailangan mo rin i-check ang kanyang mga dala sa loob, papunta sa loob. No? Halimbawa may bag siyang dala, so kung mayroon tayong metal or metal detector, so gamitan natin. No? Lahat ng sasakyan ng kumpanya kung lalabas dapat may pahintulot or yung may tinatawag na gate pass. So kung may sasakyan na lalabas sa kumpanya, kailangan may gate pass. At kung may gate pass naman, so kailangan i-check mo muna ang mga taong nakapirma. Kung ito ba ay mga designated person talaga na sila talaga yung pipirma, no? At tingnan mo rin kung ang nakasulat sa gate pass kung tama ba sa kung ano yung nasa loob ng sasakyan. So hanggang dyan lang mo RA 5047. So mao kining powers and duties o gahom o katungdanan sa usa ka gwardiya. So apan sa dili pa natusugdan ang atong topic sa baguhan pa lang nakabisita na ng atong channel, palihog like, comment, share, and subscribe. Ug ayaw kalimot pagpindot sa notification bell aron sa panahon nga mag-upload ta og video permi kang updated. So ato na yung sugdanon. Let's start our discussion. So mato diri sa powers and duties sa section 1 mao kining territorial power. So diri sa territorial power, so damo din kabangi ang mga pagsabot sa mga gwardiya. Kay naiingon nga ang imuha ko ng EOR
gawas kuno sa compound napakunoy 50 ka metros, so dili na tinuod, no? Kay base din sa territorial power, no, at basahon ang security guard shall watch and secure the property of the person, firm or establishment with whom he or his agency has contract for security service, no? Mao kana siya. Ang gwardya pirmi magbantay og siguruhon pirmi nga secure ang ari-arian sa tao o sa establishmento nga kakontrata sa agency. May labot sa pang-seguridad nga aspeto. Atong hibaw-an nga ang kumpanya maong nag-hire sila og security guard aron dili na sila magproblema sa seguridad nga aspeto. So ingon dinhi, such service shall not however extend beyond the property or compound of the said person, firm, establishment, except when required by the letter in accordance with the terms of their contract to escort or in hot pursuit of criminal offenders. So nakabutang dinhi nga ang nasambit nga serbisyo, so dili mulampas sa compound. So magpasabot diha ra ug asa kutob ang kamtangan sa amo, no, sa establishmento nga imong gibantayan. So mato dinhi may exception kung required nga naa sa letter ra kuno kabutang pwedeng mo escort ang gwardya o kita nga mga gwardya. So mao kana ang nakabutang sa section 1 sa territorial power. Nganita sa section 2, no, arrest by security guard. Arrest by security guard. A security guard or private detective is not a police officer and is not therefore clothed with police authority. However, he may effect arrest under any of the following circumstances. So, security guard kuno dili police o dili jud, pero makahimo pag-aristo sa bisan unsa bahin aning mosunod. So when in his presence the person to be arrested is actually committing or is attempting to commit an offense. So mato dinhi sa unang circumstansya nga pwede nato dakpon kung makit-an nimo nga naghimo sa salaag or padung pa lang niya himuon. So ato siyang pwedeng dakpon. So panduha, when an offense has just been committed and he has probable cause to believe based on personal knowledge of facts and circumstances that the person to be arrested has committed it, no? Kung ang sala nahimo na, so munang time nga pwede na to silang dakpon. So pantulo, when the person to be arrested is a prisoner who has escaped from a penal establishment or place where he is serving final judgment, no? Kung ang kini nga tao nilayas gikan sa bilangguan o usa ka pugante, so dinhi mo epekto ang ato ang pag-aresto. So anhita sa section number 3, method of arrest, no? When making an arrest, the watchman, security guard, or private detective shall inform the person to be arrested of the intention to arrest him or cause of the arrest, unless the person to be arrested is then engaged in the commission of an offense, or after an escape or place, or forcibly resist from the person making the arrest has opportunity so to inform him, or when the giving of such information will imperil the arrest. So matodari
kung maghimo kuno tao pag-aresto, kinahanglan pahibaw nato siya nganong ato siyang gidakop or giaresto, no? Sa pulis pa antis dakpon na usa ka tawo, ilaha ka ng basahan sa Miranda rights, no? So diretso ta sa section number 4, duty of security guard making arrest. So any security guard making arrest shall immediately turn over the person arrested to the nearest peace officer, police outpost, or headquarters for custody and or appropriate action, or he may, without necessary delay and within the time prescribed in Article 125 of the Revised Penal Code as amended, take the person arrested to the proper court of the law or judge for such action, and they may be deemed proper to take. So mao no ang nakabutang sa section 4, bisag kinsa kuno nga mga gwardiya nga makaaresto, kinahanglan niya i-turn over sa daling panahon ngadto sa peace officer sama sa tanod outpost or dili kaya sa police headquarters aron sa saktong pag-action, no? So nganhita sa section number 5, search without warrant or warrantless arrest. Any security guard may incident to the arrest search the persons who arrested in the presence of at least 2 witnesses. He may also search employer of the person, firm, or establishment which he is or his agency has contract of private. So din sa section number 5, search without warrant, no? Bisan kinsa nga gwardiya pwedeng mo aresto sa tawo nga maghimo og salaag og dunay nakita nga duha ka tawo. So pwede nang arestahon sa gwardiya. So dinita sa section number 6, general orders. So ang 11 general orders, no, gimanduan ang tanang gwardiya nga kinahanglan nga memorizon, dili lang memorizon, una-unaon og isud sa kasing-kasing, dili lang kay panahon lang sa interview nato memorizon, pagkahuman pagkausan lang sa atong pikas dunggan. So dili ka na mauno, kinahanglan atong isa-isip, isa-diwa ang 11 general orders. So number 7, duty to assist law enforcer. So dinhi sa section number 7, so kinahanglan ang gwardiya mahimong makatambayayong sa mga law enforcer o sa police, no? Halimbawa, og naa sila'y kriminal gigukod ug diha sa imong posting ni sulod ug panahon nga mangutana sa imo nga doon na pa yung mga tao din nga nakasulod ani yata description o pangan nga naa din ha. So di na nato sila i-deny, so atong i-sumbong nga naa diri. So hinaot bago karong panaghisgutan ang mahitungod sa code of conduct o dapat nga asalon or ugalion sa usa nga security guard. Apan sa dili pa sa katong mga bago pa lang nga nakabisita ni aning atong gamay nga channel o gusto mo ni og yun ani nga content, palihog like, comment, share and subscribe. O ayaw kalimot pagpindot sa notification bell aron updated mo sa atong i-upload nga video. So, apan sa dili pa ang tuyo og tumong ni aning atong paghimuan ni nga vlog para ni makatabang ta sa mga baguhan pa lang sa ato sa security guard profession, mas labi na ito na sa probinsya nga layo sa training center. Hinaot nga doon na mo yung makatunan. So dili ato dugayon, ato dayong sugdan, no? Code of conduct atong basahon sa English ug atong ipasabot pinaagi sa Bisaya, no? He shall carry
with him at all times during his tour of duty, his license and identification card, and duty detail order with an authority to carry firearm. So, no, una din sa code of conduct sa panahon nga ikaw mo duty nga ikaw sa gwardiya, kinahanglan dadon yun nimo ang imuhang security guard license, ID o ang DDO ngano man, tungod kay mao ka na ang imong katibayan oras nga manita ta, di man pwede nga dili ta manita, mao nang permi nato dadon simbolo sa ato ang otoridad nga manita. Now, mao ka na ang code of conduct number 1. The number 2, he shall not use his license and other privileges, if any, to be prejudice of the public and the client or customer and his agency. No, dili gamiton ang lisensya nga gihatag nga pribilehiyo sa gobyerno kanato. No? Pareho niya ng uban. Halimbawa, ikaw usa nga security guard, then wa kay ingong pa nato lisensya o kanang permit nga sa LTO, o nya syempre naka-uniform ka nya, moagi ka og kanang moagi ka og halimbawa naay kanang mga pulis nga manita, no, dili ka na kayo pansinon tungod kay naka uniform taog pang security guard, whereas dili ka na pwede nato abusuhon, no, kay masira ang atong agency, masira pata sa ato ang kliyente o sa ato employer di ay. So number 3, he shall not engage in any unnecessary conversation with anybody except in discharge duties or sit down unless required by the nature of his work, and shall at all times keep himself alert during his tour of duty. No, dili makipag istorya bisag kang kinsa except in the line of duties, no, naan sa ato ang 11GO to talk no one except in the line of duty. No, dili ka makipag-istorya sa bisan unsa nga kuan nga naay kaugnayan sa ato ang duty. So, or sit down unless required by nature of his work, and shall at all times keep himself alert. No, bilang security guard, no, di mo siguro sa ato pud bawal nga mulingkod except nga kanang halimbawa natay kinahanglan suwaton, no, di mo pud siguro magtinindogo na lang gwardiya naman gihapon na sa core values sa mga security guard. So ngarita sa pang-upat, he shall refrain from reading newspapers, magazine, books, etc. while actually performing of duties. No, wa din nakabutang ang pagsilpon, pero kini siya nga balaod nasuwat ni sa una, dili pa uso ang mga kwan, pero karon intra gihapon na ni ang cellphone, no, sige tawag karang kuan sa itag internet, intra gihapon na ni ipaunsa man ta mahimong alerto o pag-monitor sa ato ang nabantayan o nakatutok ta sa ato ang mga gadget. The number 5, he shall not drink any intoxicating liquor immediately before or during his tour of duty. So mo duty ta, no, gibawal gina siya nga dili gyud ta mainom, no, before nakabutang din before or during his tour of duty. So antes ka pa mo duty, dili gyud dapat, no. Halimbawa ang imuhang dutihan, imuhang duty 1900 hours to 0700 hours. So tapos inom ka sa mga kuan 1500 hours, din natuog ka mga 2 or 3 ka oras duty ka na.
o masimhutan ka sa imuhang kauban or ma-detect ka sa imuhang detachment commander, so pwede i-deny ang imuhang duty anang adlaw. So ayaw, dili gyud mo inom. Number 6, he shall know the location of the fire alarm box near his post and sound the alarm in case of fire or disorder. So ang unang himuon, no, ang unang himuon na maposting ta sa usa ka establishment to, so atog yung hibaw-on ang butanganan sa alarm box, butangan sa fire extinguisher. So kinahanglan natong nang hibaw-on kay in case of fire ato na yung naay sunog or naay mga kaguluhan nga mahitabo sa imong gidutihan. So ato na yung maalarma ang mga tao pinaagi sa pagpindot sa fire alarm box. O sunog man, kinahanglan kahibaw ta mo gamit sa fire extinguisher. O kinahanglan sa nato, halimbawa mo duty ta sa usa ka establishmento, kinahanglan kahibaw ta sa number sa barangay o sa tanod outpost o sa duol, pinakaduol nga Bureau of Fire Protection o pinakaduol nga police station ng mga number. So mao kana ang ato ang dapat andamo, no. Number 7, he shall know how to operate any fire extinguisher at his post. No, ato na tong istorya ganiha nga kinahanglan sa ato kita nga bilang mga gwardiya kahibaw yun mo gamit sa fire extinguisher. Doon na may mga 3 or 4 ka klase nga fire extinguisher. So sa ato nga mga gwardiya basic kana, pero sa sunod natong mga vlog ato ng i-topic gihapon. Number 8, he shall know the location of any telephone or telephone numbers of the police as well as telephone of the fire station in the locality. So mao to, no. Kinahanglan gihapon, kinahanglan dyan nga ato natay number sa tanod outpost, sa fire station, sa police, yung mga dool nga mga estasyonan, tungod og naay mga mga pangyayari nga wa nato giasahan, mga daotan, no, makakontak na yun ta. So number 9, he shall immediately notify the police in case of sign of disorder, strike and riot or any serious violation of the law. No, gilayon tawagan ang police o ang tanod o ang Bureau of Fire Protection in case na ay mahitabo diha nga disorder. So number 10, he or his group of guards shall not participate or integrate with any disorder, strike, riot, or any serious violation of the law. No, ayaw pakig-usa sa mga tao o sa mga tao diha nga nagwilga, halimbawa sa usa ka kumpanya, dunay mga trabahante nga nagwilga sa administrasyon. So ayaw diha og intra noon, mutawag ta og pulis para atong mapahibaw ang pulis nga mo na ay nahitabo diha sa atong gibantayan. No, dili ta makig-usa didto. Number 11, he shall assist the police in the preservation and maintenance of peace and order and the protection of life and property, having mind the nature of his responsibility similar to that or the later. No. Ang trabaho nato isip mga PNP Force Multiplier, notig preserve o maintenance of peace and order, taga-preserba o taga-patuman sa peace and order diha sa atong nasakupan. Number 12, he shall familiarize himself by heart with the private security law RA 5047 and its implementing rules and regulation. So kinahanglan og mosuod og security guard ani nga profession, kinahanglan nga atay familiarize ni Republic Act 5047 ngano man tuwa didto tanan
qualification sa gwardiya, ang atong mga katungod to dito munang kinahanglan niya ato ditong i-familiarize para kahibaw ta ug asa ta mo lugar, no. Number 13, when issued firearms, she should not lend her firearms to anybody. So kinahanglan o dunay pusil gikan sa atong agency nga ikuan sa ato ka ng ampingan, dili nato pahuam-huam bisan kag kinsa. Number 14, he shall always be in proper uniform and shall always carry with him his basic requirements and equipment such as writing notebook, ballpen, nightstick, and radio. So kinahanglan, no, halimbawa yun din, he shall always be in proper uniform, kinahanglan ka proper uniform, always carry with him his basic requirements. So may mga basic requirements. Una, kining writing notebook or logbook, no, ballpen, nightstick o ang ang batuta o ang radyo. So nasa iwa din masuot ang kantong notebook ng gamay, no, kay bawo man ta kining logbook confidential tanan nakasuot din pero dunay mga istansya o dunay mga panahon nga dili nato tanan suwat sa logbook. Dito nato pwede isa sa tong declare, no, nga notebook for confidential gihapon to siya. So code of ethics, no, sa mga security guard as Republic Act 5487 known as Private Security Law Rule number 10. So mao kini ang nakabutang dito nga sa tuang profession bilang mga security guard, no, kinahanglan natong i-familiarize kung unsay nakasuot dito sa Republic Act 5487. So ato dayon kining sugdan, no. Number 1, a security agent or security guard, his fundamental duty is to serve the interest or mission if his agency in the compliance with a contract entered into with clients or customers of the agency. So atong hinumduman nakita nga mga security guard sa agency gi-hire sa kumpanya aron bantayan ang ilahang property ug ang kinabuhi diha sa establishmento o kabahin sa atong trabaho ang pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw diha sa ato ang nasakupan. Number 2, he shall be honest in thoughts and deeds both in his personal and official actuation, obeying the laws of the land and the regulations prescribed by his agency and those established by the company he is supposed to protect. So kinahanglan ganoon atong mga gwardiya maging honest sa atong pag-istorya, sa atong pangisip o sa ato ang mga gipanghimo, obeying the laws of the land and regulation prescribed by his agency, no, o pagtuman o unsay mga regulasyon diha sa ato ang gibantayan. Number 3, he shall not reveal any confidential matter that is confided to him as security guard and such other matters imposed upon by him by the law, no. Nakabutang dinhi sa pantulo nga ang security guard kuno dili i-reveal o dili pang istorya bisan kang kinsa na mga confidential matter, no, o kung say atong nabatian, kung say atong nakitaan, no, diha ra kutob na sa ato ang trabaho, dili na mugawas kana siya nga bawal ang marites. Yan ang ato ang profession. Sunod banda sa military manner. So mao kadto ang pantulo. Ngani kita sa pang-upat, he shall act at all times with decorum and shall not permit personal feelings, prejudice, and undue friendship to influence his actuation in the performance of his official actuations. So nakabutang din dili nato i-permit ang ato ang personal feelings. Sama ni mga personal feelings, prejudice and undue friendship para makaapekto
sa ato ang pagganap sa atong tungkulin diha sa ato ang gibantayan, no. Dili na to i-permit pareho niya ng let's say for example ang kliyente or mga employee na nagtrabaho diha, halimbawa imong mga igsuon or mga amigo na musud sa imong gibantayan nga halimbawa doon na sila yung mga doon na yung mga dokumento tanga pangitaon niya, wa sila atong ipasulod. So dili ka na maayo. O sa mga employee nga halimbawa na ay stricto nga palisiya ang kumpanya nga bawal ang late sa ilaha, kanya ikaw nga security guard, kung imo na siyang amigo tungod dugay-dugay ka na din ha, imo na siyang taga-agpabor, mas labi ang ilahang lagbukan, ang ilahang pag time in time out diha sa imuhang diha kanimo. So bali mawa na ka sa sakto nga pagpatupad diha sa imuhang gibantayan. So mao kini ang pang-upat. Ang panglima, he shall not compromise with criminal and other lawlessness elements to the prejudice of the customer's clients, but to assist the government it is relentless drive against lawlessness and other forms of criminality. No, nakabutang dinhi ang mga gwardiya bawal makigkonsabo adtong mga tao nga tighimo og mga daotang elemento. Hinuon ang mga security guard katabang sa gobyerno aron masugpo ang kini mga lawless elements aron ang atoang komunidad mahimong mahapsay o malinawon. So nganhita sa pang-unom, he must carry his assigned duties as security guard or watchman as required by the laws to the best of his liability and to safeguard life, property of the establishment. So mao to no, ato nang naingon dito sa number 1 nga ang security guard ang iyahang gibantayan yun ang kinabuhi o ang propriedad o ang kamtangan sa ato ang kliyente o mao gyud kana. Ang number 7, he shall wear his uniform, badge, patches and insignia properly as a symbol of public trust and confidence as an honest and trustworthy security watchman and private detective. So security guard kuno permi magsulod sa proper uniform. Kay nakabutang dinhi nga ang pagsulod kuno sa ato ang uniform simbolo sa public trust and confidence nga naman. So pag makita sa sa kliyente o sa mga tao nga mosulod diha nga maayo ang ato ang sulot ato uniforme, limpyo ang ato ang mga badge, ang ato ang insignia, atong badge, uban atong mga paraphernalia, uban na ang ato ang proper hygiene sa ato ang lawas, no. Makasiguro sila nga ang kini nga gwardiya o kini nga mga gwardiya na training o safe ta diri kay tungod naa sila'y authority, no. So number 8, he must keep his allegiance first to the government, to the agency he is employed, and to the establishment he is assigned to serve with loyalty and dedicated service. No, he must keep upadayon nga ang imuhang pagtapod naa sa gobyerno, ang imuhang loyal naa sa gobyerno, panduha sa imong agency o pagtulo sa establishmento nga imong gibantayan. So mao kana ang number 8. So number 9, he shall diligently and progressively familiarize himself
with the rules and regulation laid down by his agency and that of the customers or clients. So bilang mga security guard, no, kita nga mga gwardya o halimbawa apply tagline agency, so naay lain-lain gihapon na mga internal policies, pero sa usa ka establishmento pod kada usa nga establishmento doon sa lain-lain nga polisiya. So kinahanglan ug ma-assign ta niya na ang establishmento atong una familiarize ang ilahang pulisiya. Kay maumang kana ang ato ang trabaho diha nga ipatuman ug unsay ilang mga pulisiya. So mao kana ang number 9. So number 10, he shall at all times be courteous and respectful, and he shall salute to his superior officers, government officials, and official of the establishment where he is assigned or the company he is supposed to serve. Ang atong pagka-marespeto o paggalang na apermino musaludo sa opisyalis sa gobyerno, sama sa mayor, congressman, governor, sa chief PNP o sa dagko nga mga opisyalis sa ato ang gobyerno, ingon man sa ato ang agency officer o sa kumpanya ng mga opisyalis. Pirmi kita masaludo, no, isip mga gwardya kauban na sa tong kinabuhi ang kanang muhatag og respeto o pagsaludo ngadto sa mga high ranking official sa ato ang gobyerno. So number 11, he shall report to his duty always in proper uniform and neat in appearance. No, kinahanglan nga o duty nga nakabutang dinhi always in proper uniform and neat in appearance. So mayong nga tag neat in appearance, so kinahanglan, no, limpyo gyud ang imuhang uniform, dili magdulaw-dulaw. Ang imuhang insignia dili kayaon, singgat kay imong badge, singgat sad. Maging sa imong buhok, sa imuhang talinga or sa imong tanan sa imong kuko, proper hygiene ba, no, kinahanglan limpyo ta. And number 12, he shall learn at heart or memorize the strictly observe the laws and regulation governing the use of firearms. No, ang pag-aralan niya isa puso, memoryahin at mahimit na ipatupad ang mga batas at alitin tungkol sa tamang paggamit ng baril. So kinahanglan kita nga mga gwardya bilang gihatagan og pribilehiyo nga magsukpit og pusil, kinahanglan gihibaw ta og kanusa nato gamiton, no, ang pusil dili kay ato lang ng yaga-yagaan. Ang pusil niya gikuan sa ato gihatag nga pribilehiyo bilang mga security guard. So diha tungod sa rules of security guard and 4 must carry during tour of duty. So kung kita usa nga gwardya, kinahanglan kahibawta ni aning atong rules sa usa ka kumpanya o atong dal-unon habang kita nag-duty. So ang una, protector of life and properties, no, mao gyud ang number 1. Bisag asa nimo tan-awon sa code of conduct, code of ethics, sa pledge, security creed, tanan halos makita nimo ang protector of life and properties, no, tigpanalipod sa kinabuhi ug kabtangan sa ato ang mga employer. So mao gyud gana ang trabaho sa usa ka gwardya. Katabang sa balaod sa puwersa o assist law enforcer. So katabang ta sa pagpahigayon o pag-implement sa peace and order, no, bilang mga force multiplier.
guardian of peace and order, ang tigbantay sa kalinaw ug kahusay. So dili sinugdanan sa kasamok kun dili tigbantay sa kalinaw ug kahusay. So mao kana ang gwardiya. So sa tanang higayon naman tayo ma-encounter dili magyud malikayan nga doon nagyoy mga tao nga pilosopo, no? Ato na nang palabyon kay og atoan ng tubayan. So may posibilidad gyud nga lagi mga pagbikil. So aron malikyan kita nga mga gwardiya. So kinahanglan nga kasabuta, no? Og mungadto na nga ni ana nga punto, so mundang na ta, pasagdan lang nato siya. Kay ingon pa sa Biblia, ang malumanay nga pag-istorya so makapaayo sa loob sa tao, pero ang taas nga pag-istorya makapaisog sa tao. So number 4, symbol of public trust and confidence. So simbolo sa pagsalig sa publiko. So pag kita naka-uniform, bantayan ang establishmento na imo sulod nga tao. So ang mga tao once nga makasulod sa establishmento nga yung bantayan, so naa sila'y pagsalig nga sila safe diha tungod kay naata nga mga tanod, no? So mao kana ang upat nga rules sa security guard, no? Na dili basta-basta ang kaaway sa gwardiya kuan kanang kinahanglan doon na gitay taas nga pagpaubos. Kay og dili gani taas pagpaubos sa gwardiya ay dali ra gid ta makagig-away. So dinhita sa upat, ang 4 must carry during tour of duty. So ang upat nga kinahanglan dad-on sa panahon nga kita mag-duty. So unsa man kining upat? So kita mga gwardiya habang mag-duty ta, kinahanglan nga ato dyan yung daladala. No, una, imong lisensya. So nganong kinahanglan mag-idala imong lisensya? Kay once nga mag-surprise visit ang susya nga maoy nag-regulate sa mga gwardiya, so posible gyud ta nga matikitan og papaulion ka pa. No, nganong nag-duty ka din nga wa man kay lisensya, no? Usa pa dako kayo og multa once nga madakpan ka na nag-duty nga way lisensya, no? Ang fine niya na wa multa moabot sa 10 hangtod 50,000 ka piso, no? Mao nang importante kayo nga daan nato ang ato ang lisensya. O halimbawa na isusya sad nga mo check nato, kinahanglan ato sang pangayuan ang susya og letter of authority nga nago sa authority nga mag-check sa imo o payon ang imuhang lisensya. Kaya ang uban doon na sa'yo nagpakaroon ingnon nga mga susya ang tuyo para kuhaon ang imong pusil, mga tulisan day, no? Beware ta na mga ka-gwardyang Bisaya. Sa panduha, ID nimo sa inyong agency or sa kumpanya. So importante na nga sulot-sulot na to, no? Pangtulo, DDO or Duty Detail Order. So mao kining naghatag og authorize nimo nga mo duty diha nga establishmento. Og wala ka na, so pwede tang paulion. Dili ta pwede maka-duty diha tungod way order sa ato nga dinha ta mo bantay. So pang-upat, permit to carry firearms. No, kinahanglan yan. Mas nanog na kay pusil nga da. Kaya ang gwardiya di man gyud mahimo nga way dala nga pusil. Anay uban niyo na kolorom kuno. Permit to carry firearms. So dito nakabutang unsa nga pusil ang imuhang gida, pila ka bukbala, unsay
serial number ani nga puzzle. So tuwa dito tanan nga mga details dito, logbook recording. Apan sa dili pa, sa baguhan pa lang nakabisita na natin channel, palihog like, comment, share, and subscribe. Huwag ayaw kapilimot pagpindot sa notification bell aron sa panahon nga mag-upload ang video, mahimong updated kam, no? Kini atong gihimo nga video para lang kini sa mga baguhan pa lang o padulong pa lang masulod pagka security, no? Sa mga expert, pwede sad mahimo na siyang reminders nato kung usahay mo gud kalimutan, no? Ato na yung sugdan. So unsa man ning logbook recording, no? Nganong kinahanglan man mag-logbook? So ang rason ra gyud diha nganong kinahanglan ang mag-logbook para ma-preserve ang knowledge o impormasyon nga nahitabo or mga unusual incidents nga nahitabo diha sa imong gibantayan. So dunay duha ka klase nga type sa security record. So mao kining logbook recording and incident report. So nanatay video na atong incident report. So karon atong i-topic kining logbook recording. So mao na siya ang two basic types of security guard. So ang logbook, no, listahan sa tanan trabaho sa gwardiya, no, tanan nimong obserbasyon diha sa imong gibantayan, imuhang napaminawan isip mga gwardiya kay kita manggoy mga mata ug talinga sa ato ang kumpanya or sa employer nga ato ang giserbisyohan. So there are two types of logbook. So naay duha ka klase ang logbook, no. Una, mao kining gitawag og nga operations journal. Ang panduha, technical logbook. So kining operations journal, so mao kini ang gi-issue sa agency, no, nga gikan sa agency nga ihatag nato nga maoy ato ang logbokan sa tanang atong mga obserbasyon na mga instruction o sa atong nakita, no, mao ni ang gitawag og operations journal. Ang kining technical logbook mao kini ang gihatag sa employer diha kanimo. Halimbawa na may sa usa ka halimbawa pagtindahan or halimbawa mga mall, doon naman na yung mga receiving area. So sa receiving area, yung duha ang logbook na ay operations journal na asay technical logbook. Nga naman, technical logbook dito man ipangsuwat tanan nga mga items o mga product na niabot diha sa tindahan. So kinahanglan dito na isuwat kay sa panahon nga mangayo sila og report, so na ay mapresenta. So madto na ta sa panduha, no, purpose of recording. So ngano mang kinahanglan man gyud mag-record ang usa ka gwardiya, no? Hinumdumi nga tanan nimong i-record sa imong logbook nakabase sa kamatuoran. So una, ang pag-record ko, no, it is used to record in chronological order. So sa paglogbook ko, no, kinahanglan sunod-sunod diha ang imuhang pagsuwat. Halimbawa, nag-assume ka 0700 hours, so alas 7 ngadto, alas 7 sa buntag ngadto, alas 7 sa gabi, or 0700 hours to 1900 hours. So mauna ang imuhang tour of duty sa chronological order. So halimbawa nag-assume ka og alas 7, no, assume ka halimbawa nag-assume ka alas 7, din pagka alas 8 or alas 7:30 baka nagkanda ka og grooving. So kinahanglan imuha ka na siyang isuwat. Ito mo na gitawag og chronological order. Ang pangduha, provides proof and authority.
So atong logbook kuno maghatag o proof o kamatuoran o otoridad nga naman. So sa panahon sa dunay mga untoward incidents diha nga mahitabo, so ang gwardya, ang logbook sa gwardya usa sa pangitaon sa mga pulis, no, ug naay mahitabo diha. Ug kana nga logbook mahimong may presenta ngadto sa korte como ebidensya, no. So it provides a supplementary source of information. Mahimo siyang pabor o dili pabor ngadto sa mga empleyado o sa atong kauban nga mga gwardya, no. Muna diha kaya nga to ang isuwat based man sa facts. So kinahanglan nga wa tay dapigan ngadto sa ato ang gihimong recording. Then number 4, it provides a credible and reputable source of information. So naa ang kredibilidad o dili mapabalian nga source sa information kining logbook. So it documents instructions of superior and it provides documentary evidence in court if necessary. So mauta ang iyong ganihan nga pwede siyang mahimong ebidensya ngadto sa korte. So nganita sa guidelines for accomplishing logbook. So mao kining mga panuntunan o mga kasuguan aron ka magahimo og logbook, no. Ang una din ay kabutang, all security posts and positions must be provided with logbook. So tanan kuno nga post or position nga imong gibantayan, no, dunay i-issue ang agency nga logbook nimo aron imuhang suwatan sa tanan nga mga obserbasyon, tanan nimong nakita o nadungog, pwede mo siyang isuwat diha. Logbook cover must be labeled with document classification, agency name, client name, inclusive dates. So kinahanglan sa ang cover sa imong logbook nakasuot na yung kabutang pangan sa agency. Doon na sad siya client name, doon ay date, no. Imo na siyang isuwat diha sa cover sa imong logbook. So pantulo, before using the logbook kailangan walang mabawas, no. So ang logbook kumo usa siya nga credible source, no. Kinahanglan nga wala gyud mabawas diha bisan usa na lang ka page. Halimbawa kung ang logbook recording nimo na ay 1 to 500 pages, dapat wa gyud mabawas diha bisan usa, kay once nga anay mabawas diha nga usa, so ma-question na ang kredibilidad sa logbook, no. Ngarita sa pang-upat, only black ballpen. So kung magsuwat ta sa logbook, itong ragyod nga ballpen ang gitugot, no. Dinita sa pang-5 nga guidelines, only universally accepted language, initial abbreviations, acronyms, and ug magsuwat man gani tawo kuno og mga acronyms diha or abbreviations sa diha sa logbook. Kinahanglan katong mga universal nga mga acronyms and abbreviations, no. All elements of complete reports must be present. So sa logbook kuno tanan nga elemento sa paghimo og report tuwa. So katong 5 ka Y o 1 ka H, no, kinahanglan to siya matubag katong what, unsa, sa hitabo,
incident report. Halimbawa, robbery, saho, victim, so kinsay biktima o ang mga suspect. Then when, kanusa nahitabo ang insidente, where, diin nahitabo, why, ngano man ang nahitabo man ni, how, paunsa man nahitabo ang insidente. So, mao kana no line should be skipped. So, halimbawa, pag maglagbo ka, kinahanglan nga way linya nga latangan, kinahanglan siya imuhag yung suwatan. Nga naman, tungod kay halimbawa, dunay mga empleyado diha or imo mismong kauban nga gwardiya, no? Halimbawa, imong latangan niya, suwat na siya isuwat, so posibleng masira ka or duhalay daw, no? Mao nang kinahanglan nga wa gyoy bisag usa ka linya nga latangan. No page must be skipped or detached from the logbook, no? Mao to nga wa gyoy makuha bisan usa diha sa imuhang logbook, no? Kay ma-question lagi ang iyang kredibilidad. Another, all errors must be cancelled out with horizontal line. So tanan nga halimbawa nagkamali ka pagsuwat, so di mangyud ta as perfecto mga tao ron ta. So mamali gyud, halimbawa maglagbook ta nya namali, so ato ra na siyang bagisan ibagis o nya pirmahan nato sa igbaw date o kanusa na nagkamali. So kinahanglan bisan pa man nga nagkamali siya, naging honest gihapon ta didto sa ato ang pag-record. So large unused space or page must be cancelled, big C. So halimbawa maglagbo ka karon, magsuwat ka, napuno na mo sa ka page, pagpali nimo tungod kay sa kadali-dali imo dayong gisuwatan, naaday nalatangan, naaday space nga duha or 2 pages antes dito na ka nagsuwat sa pantulo nga page tungod nagdikit-dikit. So imong himuon, imuha ka ng markahan og dako nga Z, imuhang i-zian tapos imuhang pirmahan unya ang date. So at least kuan ka gihapon dito, honest ka, no? O giwan. The immediate superior of the guard must certify the entries in the logbook at least every shift. So kinahanglan ko no ang imuha ko nung immediate superior or imuhang detachment commander or imo IC. So kinahanglan nga i-certify that the entries in the logbook at least every shift. So ang katapusan, an index of all unusual incident. So kining an index of unusual incident, so imo ning himuon dito sa last na nga mga page sa logbook. So dito nimo isuwat, maghimo ka dito pinaka table no, tangan nimo og page number. Kaya halimbawa sa logbook do naman ay mga page, halimbawa 1 to 30 page, 1 to 300 pages, 1 to 200 pages. So depende na ay 1 to 100 pages. So maghimo kag table, ibutang nimo sa una nga column, butangan nimo og page number, then date sa panduha column, pantulo time, pangupat incident, ug ang panlima status. So mao kana ang guidelines paunsa ka makahimo og sakto nga pag-logbook. So mao lang nga mga ka-Guardiang Bisaya, no, sa sunod maghimo ta og paunsa mag-assume og pag-turn over sa logbook. So damong salamat.
sa inyo ang pagpanood ng ato ang video.